Wow! What's up, Kurimaw? Naramon ba na kabuhat na medyo video? Nga kabuang! Buang! Ingon sila, lami daw i-jogging. Mga bugo sila ang tinuod nga lami. Ako ra. Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Wah! Ingon sila, lami daw nga adobo. Patakara mo, mas lami ko. Ikaw ra gang, ikaw ra jud ang igugmaon ko. Ingon sila, lamit ang giprito na ginamos. Mga bugo sila. Paghilo mo oy, pamoy mga uyab. Ingon sila, bagay daw ta. Pero ang problema, wala manggoy kita. Ingon sila, barato daw ning mas. Pero para sa kuha, mahal, tika. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Ingon sila, bagay daw ta. Pero para sa kuha, murag dili good kay Bisaya kanya at taman minya gipakapin ang piyog kingkap. Napigi pahabol nga laki 7 tanawan na. Tawag no mig sardinis.